kauyab dahil kay isa tagimahan man. Lahi mataginahan. Pwede man no? Ganun no. Ganun, di man pwede. Eh, isa ra tagbalayo. Dora kayo. Gimingan go sa una tong sige tagdula no? Sweet kita sa una ba, no? Ngayon pa ito sa ano. Magtudula ta. Bayiran baka sa kong asawang mga tubig o kuryente. Love! Oh, isa man daw. Ibayaran ni mong tubig? Wala ko ba lang. Ang kuryente. Wala po lang, kay gusto na kong isa kayo. Tanawa ron, nagkapunog na message na kuha daw ni mo bayari dito. Ano wa man ni mo bayari? Kaya kita ka, ano, di kag budget para anak. Naman kung hindi pala pa. Sige naman, unahon mabuti mo na mga lotion, lipstick, unsa pa diha. Minyo naman ka, di naman ka kinahanglan magpa. Kapagwapa, kasi may ginapapapahan ni mo. Ikaw din lang, ay nung kasugugod eh. Ikaw din lang, para di ko naman ilisan parang sa ka. Dili naman ka kinahanglan ilisan. Kuman na tagkasal. Ang kwan ba, siguruhan ng tubig o kurinti ba? Huwag maputlan ta. Gauna-una man ang lipstick, sige, pakulang simod. Uy, saan ang inuunahan ng mga lipstick ba? Kaya wag yun na, matabang na, tatabang. Tanawa na gud niyo, kalaki ninyo, mo inom mong baso mo, pula na kapil lang baso, ano yung ngabil perting puti, pulaha. Sige na, wala para ganahan ko ka ba? Ikulit mo, gwapa imong asawa o sa ka love, ikaw din love. Matiguang nagdalian na lang ba? Ito ko, ganahan mo case o mga may lipstick kay perting upload. Ganahan yun mo case ang mga wait nga perting pulaha, perting upload na lipstick rin ka kuan-kuan. Uy, ayaw mo pag nanalab, di matiguang nagdali ba? Alayo, ron ako, gisapot ko ba? Eh, kabla ka na love, kaya makuha na natin na love, mabayaran na na. Ibayaran mo tanin mo ng tubig. Kaya tanawa kung aburido kay kudagan pa kay kukuan, kasamok-samok pa yun na, kurinti pa. Saan na lang ng kaslunon pa yun na. Isa may kasunod love. Kung igsoon ba, na ako'y problema ron ba, nagikuan, kaslunon, dapat makahatag kung ay pagkasargay nato, ako pa kayo sila gitabang sa tuwa. Ya, mabot na ron kuan rin nga, 5,000 ang bayro nun sa kurinti, tubig, 3,000, 8,000, ano ka nga lang kung anak, kung wa ninyo una-una ng mga may pagpapapahan ninyo, naroon mo aning balay. Sunod gani, kung na ko yata ni may bayad, largo. Sige love, sunod. Di na ako pagwapa, bantay, bitang ilisan ko ni mo ha. Pakulor-kulor, pakagbuhok. Tanan na lang kuluran ni mo. Boss! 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 Ayo! Mga tao dyan eh. Boss! Boss! Mga tao yung walaya eh. Ay, tuga-tugag la og tubig, di bayran. Boss! Boss! Tao! Tubig din niya, boss! Tubig! Bayran na sa tubig o kuryente! Boss! Boss! Ano man nagabre? Tabihan no. Isa kay Boss! Sa man eh. Ah, papa daw! Adrang naman. Inyong bill ba sa kuryente o tubig? Lakaw na kayo. Katupang niyagi itong tuig wa na bayran. Mama dai. Ito, tanawa ko na ako. Tubig ninyo. Kuryente ninyo. Ano saman mo? Tawag ka ng papa niyo mo, be? Pati may dakuan eh gamay raman. Tawag ka ng papa niyo mo. Tawag ka ng papa niyo mo tubig. Ako ros papa ko rin tugod. Sige mo, kuya-kuya. Buwa mo kabayad sa inyong kuryente. Ano na dakuan? Ta. 10,000. Jismel. 15,000 ang kuryente. Katupan ni aging tuig ni wa na bayaran. Tubig, kuryente ninyo dere, boss. Ano mo na ko anak sa Boss, tubig, kuryente ninyo dere ba? Wa na bayaran. Tubig kurinti. 10,000, 15,000. Kurinti. Napo mo yung bayaran ba? Katupan namin tuig ang bayaran. Tawa na ng karaki ni mo. Sige, tawa sa to no. Tawa, boss. Balikan, wala akong malap, uy. Asa
Kuha ninyo, boss. Hindi naman ako anong lang. Pabalik ka lang nagugma. Kol! Sakto. 15 mil. 10 mil. Nana dito pa ba? Nagdala nga flies ba kayo? Tutulong daw kuryente. Awa. Kanang ipapula-pula ni mo kuan diha kung imo tang gibayad og kuryente, giuna-una man gud ninyo nang dili gud mga importante gud. Balik ka lang daw malang ko eh. Problema mo. Di ka na daw ba nano na diha. Ipaputol yung kurinti diha. Putol siguro ninyo ng mga papula sa inyong mga simot. Pangit. Kanawa ra gud dito kung napa ba? Basta pangit. Nawa. 10 mil. 15 mil. Ang kuha ninyo, tubig ninyo is 10 mil. Ang inyong kuryente, 15 mil niya. Ang pait ani ba, kay katukan ninyo aging tuig wa na bayaran. Kaya ka naman ko yung papagod. Kita man ko sa una. Palahubog mong kinako kung nang di ka bayad o kuryente ba? Putlong yung tubig o kuwan o kuryente o kung bayad. Tanawa nang ikaw na. Katong ginabuhat na to sa una. Ikaw lang mong bayhana ka, dili kita maminaw sa kuha ba? Ha? Kung sa'yo gusto niyo mapagyon, di ka? Ha? Kung kwaldi o lang na. Ha? Dili kita kasabot na ako ba? Ha? Di sorry God, di na ko na mausap. Kasi gusto ni mo ha, magbulat ta. Ha? O di mo na. Kasabot ni mo, bayhana ka. Sige. Santos na mama, nag-away na ba ito? Bulat ka lang kita. Mama, ang lugar. Kuryente ba? Sit pagwapa. Kamay kung pagwapa, di mo siya utang ka. Ha? Kasi nagkaman? Ang papa ko. Nagpinatyan na yung naguna ron. Kasi kipatay. Kipatay sa imong papa yung mama. Bayhana ka. Masa di ka ba yung utang, samot ng maningil, Jod? Ang maningil po, otro po na. Call! Ano ng papa na ron? Call! Hindi lang ka Call! Ano pa lang kung sa una nga wa kay pulos ka bayhana ka, wa ko nakiminyo nimo. Ano bang itagahan ang tika budget ba pang tubig o Nakagoy ugma lang, na yung ugma. ay maunsay mong ibayad ugma gabulag kag kwarta na kay kwarta ginipusan unsa may mong ibayad sige daw atong mga siniga dia o si kita na ginatismis kag maayo sige ra mo kag pakolor sa imong buhok pakolor sa imong simot unsa ila unsa may mong pakoloran di payog ka makuntinto ka magbulat taning kalakyan ikaw ba ha ikaw ha Ayaw pa, sakit na kayo, tama, sobra na ka. Sobra na ka, tama na. Ah, sige Call. Balik na tingali ko ugma Call. Kay murag busy man kayo. Call. Usa, ana. Kada baningin na lang ko ba sige rig away ning mag-asawa.